Kani nga video karon para ni atong kuan mga tao nga nahadlok sa debate kay sala daw ang debate pero kani nga video karon tan-awa sa ninyo kay wali ni Pastor Bernil kung unsaon pagguba ang doktrina. Versikulo 19, paingon kinis versikulo 22. Kay bisan tuod ako gawas ni agikan sa tanang mga tao, inunua, nagapailalom ako sa tanan aron makabig ko unta ang labi pa kadaghan. Ngadto sa mga sabadista, nahimo po kong ingon nga sabadista. Ngadto sa dili sabadista, nahimo po kong ingon nga dili sabadista. Mga tao na ilalom sa kasuguan, nahimo po kong sa mas ilalom sa kasuguan. Apan ilalom ako sa sugo ni Hesus Kristo. Unsay tuyo, versikulo 20, aron makabig ko ang mga na ilalom sa kasuguan, mga sabadista. Kanila nga walay kasuguan, pareha ng baptiso, manay kasuguan, ako nahimo ingon usab nga walay kasuguan. Tungod ako sa tungod kay ilalom ako sa kasuguan, ilalom sa balaag ni Kristo. Aron makabig ko sila nga walay kasuguan. Ngadto sa mga mahuyang, ako nahimong ingon nga mahuyang. Aron makabig ko ang mga mahuyang. Ako nahimong tanan mga butang ngadto sa tanang mga tao. Aron nga bisan unsang paagiha maluwas ko unta ang pipila kanila. Salamat sa Dios magambuta. Balaan o gamanan ni Dios, salamat sa imong balaan ng mga pulong sa 1 Corinto Kapitulo 9, versikulo 19, paingon sa 22, na pinaagi sa gahom sa balaan ni Espiritu Santo nga bilog mo kanako ang kaalam ng balo. Mapasabot na ako nga unsaon pagkabig ang mga tao. Pinaagi sa gahom sa balaan ni Espiritu Santo. Salamat Pinoong Hesus Kristo. Dili nimo makabig ang mga tao o dili maguba ang ilang mga doktrina. Kaya ang ilang mga doktrina pinumutomo binuhat lang tao. Kalain-lain grupo pero pinumutomo adto kas Bible School pinalit ang libro nga gitudlo so ang ilang alam uto ba sa ilang nahibaw-an sa Bible School. Dini sa 2 Corinto Kapitulo 10, versikulo 4. Kay ang among hinagiban sa among pakigubat, dili man mga hinagiban sa unod kung dili tungod sa Dios. Makagagahom kini sa paglumpag sa mga kutak nga pangatarungan sa mga tao. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mga kahitas kong babag nga nag-ali batok sa kahibalo sa Dios. O ginabihag namo ang tanan panghuna-una aron kini magmatinudkanon kang Kristo. Mao kini ang hinungdan. Gihugan ako sa Dios sa kaalam sa balo paguba sa lain-laing doktrina nga wala mahistako sa tinuuhan ni Hesus. Lain-laing doktrina na ay mga sabadista ilalong sa kasuguan. Antod karon nagwali nga tinaptapan ang naong 2 Corinto 3:14 sa ingos 15. Naapoy mga tao ingon walay kasuguan. Roma 2:21. Roma 2:14 na adunay mga tao kasuguan amurag manana. Tungod sila pamatarungan. Mao ka na ang hinungdan nganong nga adunay mga lantugi kon debate. Na naman, dili man kapareha sa tudloanan. Ito malitan sa pakigdebate kay si Apostol Pablo sa buhat 17, versikulo 2. Og sulod niini, og sulod sa tulo ka semana, siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan.
pinasikad lang sa kasulatan maoy akong labanan. Kay daghang nagamit sa kasulatan wa gani mahibalo unsang tuiga gisulat ang balaang kasulatan. Kinsay nagsulat sa balaang kasulatan, dili tao mo nang angay yun nga madibatihan. Kay nagtuo mo nga insakto ng inyong kamauhan, kuwang pakayo na. Kay naay kasulatan sa kamatuoran, kasulatan ni Ginoong Hesus. Daniel 10:21. Naay basahon sa Dios. Isaiah 34:16. So kinahanglan mo susi ang inyong higawan balaan ang kasulatan. Kuwang pa na inyong nakatunan. Busa, ginahanglang gyud ang debate kay nagtuuman mo insakto ng inyong gibarugan. Inyong katudloan ng hiwi sa buhat 17:17. Tungod ni ini sa sulod sa sinagoga akong panglantugi ang mga sabadista, mga taong masimbahon o dito sa mga tabuan, dito sa mga plaza, akong gipaglantugi ang kalain-laing mga tao, mga leaders, mga doktrina. Unsay tuyo aron makabig ko sila diha kang Kristo, nasinugtanon diha kang Kristo. Kay nagtuo pa nga insakto ng imong doktrina layo ra kas tinuod. Bisag unsay grupo, kumuingon ka nga relihiyon na ang grupo nga way relihiyon kapunungan, dili relihiyon. Pareha ra mo PTE. Way bersikulo busa bikinahanglan jud ang pakig singke sa katarungan sa mga pulong sa Dios pinagis mga kalain-laing tema aron atong makumparar atong ikatandi og kinsa ang insaktong magwawali kamubaog ang dinihugan bas gahom sa Espiritu Santo. Usa di kumalisang ani pagiglantugi ang kanya tiguwang na lang ko kalaing luaing grupo nga akong gikalantugi nga naman magidiugan ako sa gahom sa Dios at kaalam kahibalo pakiglang tugi sa pulong sa Dios. Ngano lang tugian man kay nagtuo mo insakto ng inyong baruganan. Paghiwi di ay kulang pakayo gani mo masayod kinsay nagsulat sa Henesis kapitulo 1. Kinsay ngalan sa Dios nga nagsulat sa Henesis kapitulo 1. So, dugang study, dugang pagbukas sa Dios sa inyong salabutan, aron inyong masabtan. Ayaw pangatarungan niya nga imura kay Kolosas 2:8, dili ko magpatonto sa mga hiwi nga mga filosofiya o mga pangatarungan sa mga tao way dihog sa Espiritu Santo. Inis Kolosas, unsay gisulat ni Pablo. Ingon siya sa bersikulo 8, bantaye ninyo nga walay bisan kinsang magbihag kaninyo tinaagis mga filosofiya ug sang mga limbungong pagtuo-tuo sumala sa tawhanong kaalam nga di kabilin-bilin sumala sa paninugdang tuluuhan sa kalibutan ug dili sumala kang Kristo. Daghang kaangkon nga unang relihiyon, kung itaig bersikulo, wala, bakak ra di ay. Daghang angkon, ang Katoliko may unang relihiyon, pangitaig bersikulo, bido, why bersikulo Katolikos wala ang kasulatan. So bakak, abi ka nilag insakto na. Muingon po kag kinaunang relihiyon, asa man mabasa nga si Adan, Katoliko. Bakak. Karon og makabasa kung napay unas Katoliko, pindi ka. Levitico 23:14 pengos 15 nga Pentecostal mas Moises ug ang Israel. Kinsa may unas Moises ug Pedro. Dili ka. So kuwang ang imong pagtuon. Ay pagsalig nga insakto ng imong burugan. Kay base biya ini pangatubang nimo sukmanan disqualified ng imong kalag. Usa nining hapuna. Akong giwali sa pulong sa Dios aron makabig ang mga tawo mangita kanako ug magpatudlo kanako kay ako manudlo nga way bayad. Kesa kung ingon pa kag asa man mabasang utot sa balaang kasulatan tuwagaan ta pa kag bersikulo. Di ko magkomentaryo nimo. Bisag unsa ipangutana nimo kay the Holy Scriptures can answer all questions of men in agis Holy Spirit nga gidiog sa Dios kanako. Salamat sa Dios na ining hapuna. Salamat nga ang Dios nag-abli sa inyong salabutan. Pinagis gahom sa iyong balaang Espiritu Santo
Kay kundi ablihan sa Dios ang salabutan sa tao, di gyud makatugkad sa kasaysayan sa tinago sa balaang kasulatan. Lucas 24, versikulo 45. Salamat ni Ginoong Hesus. Amen.